Ika nga, dara. Amang bunso guys ya. Mati yun. Ikaw cute. Tokyo tay. Ah, nada na tay. Wala naman kang papatumi tay. Tara tay. Dito talaga. Di ko. Ha? Gisin ko na po. Nakaabot na mo, Jen. Abot na mo? Abot na ba mo, Jen? Abot na ba mo? Okay, time check alas 5:30. Diyan na din sa Garcia guys na o silang adlaw. So karon padong namin og GMP. Nani sa gawas sa BGMP guys. Gikan na di kong Mario. Sa ka-oras kapin ko dito ng istorya mo. Hey guys, sa buwak, money buwak nga kuan, singan yung buwak. Ay wag singan. Nice na. Nagdang po. Ay guys, ikan namin sa uwa, hindi ko lips ang dinawa ha. Guys, gikan namin Mario, nagatid kami pansit. Pansit o kuan sa matatang among daoy. Anak ko nagkuan, anak ko nag padong-padong si Inday ng padong na. Bigay. Sabi kanay sakinan sa BGMP. Da. Sa BGMP na guys. Makita din guys. BGMP. Kanang landong day. Landong. Para pati sakay na sakay. So, wala guys sa kadong sa BGMP. Kami nagdag sakinan kayo, kami driver. Balik mo niya? Kaya ako din guys. Balik. Ito butono na. Oy! Do! Saan ang gilagam mo do? Nagsimok-simok ko. Mami, hindi ka nga. Dara. Amang bunso guys ya. Mati yun. Ikaw cute. Tokyo tay. Ah, nada na tay. Wala naman kang papatumi tay. Tara tay. Dito talaga. Di ko. Di ko. Kinana. Ano to? Bisa ako mo ba nito? Gaong naman. Why suwa? Luto naman yung kuhan kay. Sa medyo suwa. Bisa mo kung dalo ko ng tang. Kisa nilaga na? Ah, ang dami nga na. Biskut. Ano kasi Nakay. pasalubong bibing ka ra. Anong pirma mo ika? Bibing ka ra. Mo sa ligado.
Kanay? Okay, dara guys, kamong bunso. Basag sa gabi, guys. Ako rama. Sige ka kay. Dodo nang wit-wit ang bingka dia. Dara sangitan ko lang na nagbingka. Tamang pinat nga bingkas ubay. Pero ana may lagi. Tamis ba? Tamis ba? Di lagi gamay ra bito. Pwede lang sa nga ingana adi lang daganan. Hindi kayo din ko sabi ko dito. Pwede lang to. Ginagmay, di lang daganan. Gamar kan. Tay! Patay. Pero wala dang bibing ka. Gamar na bitaw ko dito. Tilaw. Kaon. Diabetes, sagot pwede og di ang kaon kay kaniwang. Tilaw. Ginagmay. Tilaw ra manggod gamay Tilaw sa ra kahon. ba? Napakano ba ka uton sa glass 3? Tilaw ra ba? Lamay ra ba? Lagi. Karami ko din, kanya. Hindi, lahi ning bingkas kang kuan, humok ano na. Lami naiba lami. Dito ubay, lami ning bingkas na. Humok. Ito. Manag-ubi ba? Mag-ubi kulor. Parang sa kahungi, punan pa. Ano? Kari. Gilas. Ano ko nagkaan? Las na. Las laman na. Las na wala ba? Jesus mo si pa. Dami na ba? Ngarik mo ikaon? Nga na. Minyo na ko tay, tigkuha og swaki kada gabi itay. Hindi na ko nasaday. Tigkuha og kanang swaki. Ayaw ko nakatinog mo na. Ano ba ilang mo dito? Mga lamaw? Katunoon lang ito nda ala. Ito bisang asang kaon kay Sulat ko. Sila yan na nga dyan. Wala naman ko. May ikot naman ko. Dali. Nakangato na ka? Aga sa ka. Araw-araw na lang din ko uli. Di naman kay. Ay dan order ka uli. Hello tay. Tay, ni ana po ko tay. Agi noon. Oh. Check-up ka te? Wa, sinado na. Nawahira ka ganina pa. Di mo ba kamutapan? Milaw sa ko dai. Manigay guys, kami na piling puri na. Ay, lumot ang kuday. Bastos. Bataw nga dito ko Bisaya. Sanskrit mo to apo nga mukuan to. Apo mamadi. Dia sudah. Orang guys, nangag na. Nay. Jangan ketuangan. Asa na sa tay nay? Aduh, dado tanan. Ano na yung kurang? Tujuan guys, kay nana cellphone. Okay, duman. Mo siguro. Ana mo sumay. Gawas ito na nay. Ako na pod nay. Ako na pod. Sumay ko. Bye nay. Dai mo mauri mo tubag pa. Bye-bye. Tonton group na nay kay man ko ni scam. Kumusta mga diha, Dai? Ano? Atay sir sa tubangan. Ana lagi mo tawag Oh, sila. nanay tubag o si Nita o. Para duman. Nagkatawas nito. Nana kay cellphone, tagana Tagana mo. cellphone. Kaya komunikang cellphone. Ay, kung ituluan na po. Tawag ka lang ito. Plaso mo patawagan. Musan. Ay, salamat ka gala dyan. Jowen na mo. Jowen na, Jowen. Marang lagitan 15. Mas TV. Jowen. Mas TV. Choy, kayong marang 15. Marang. Ito nga. Marang ko ng 15. O si Jisin. Ha? Gisin ko na pod. Nakaabot na mo, Jen. Abot na mo? Abot na ba mo, Jen? Abot na ba mo? Hindi nga rin, kami naman naman. Baka niabot pas muli ka na rin, eh.
Si Esther nga record. Bibog yapon. Ako na. Parang nasa tay. Dama mo pinumagin. Kami nga po yung puli, guys. Ito istorya, oh. Nana ba mo yung bahay? Nana bitaw. Ya guys, sinanay ang ipadya kaya gahang karaang cellphone ang gihatag. Daaran jang kan gitunan sa og unsaan pagtawag video call sa mga anak. Balikon man kami nimo. Video call ka nanay. Bata to ah. Ana mo tanang-tanang ako. Kuan anak. Nadi ayo man. Dizin, Ako Mika. dira ko. Nasi. Esther. Tiri wa. Nasti dia tiri kan dari. Gusto rin na iwa lagi sa baji. Kuan, bayo plo ko. Sister. Bye. Kuno, salamat eh. January. Sister ha. Ha? January ni. Januari. Amot na cha, amot na. Kana mo nag singkin panon. Kako na iro ko pa ko kabay rin na kinsin ako. Bye-bye. Salamat ninyo. Dad ikog dog madre at sister ha. Bye. Tay, mutulin na, mutulin. Nako. Bye, mother. Dari Roman. Ikog dog sister. Dad ikog dog madre at sister ha. Madre, bawa ng madre. Babay at sister. Balik pag nag madre. Kasibot, dari na nga. Kuan. Kaya rin mo? Nanginay. O di mo kalakaw mo ko. Ha? Nakapuwi kong tabok-tabok na. Narabay ko na nay basa. Napairo nagatang. Kadyo na papiran. Panda, awa diha. Panda, awa. Sige dito tayo. Kisa ka ng sungkod, di mo? Ano? May sungkod yan, di ba tang? Sungkod. Sungkod. Ang sungkod na mo kita. Masa ka na vlog ko. Di na sungkod, di ba tang? Oo, ito ulo. Pagdag lamaw, day! Ito na tayo, di naman, narang... Ayun, ang duha. Nagagawas na tayo. Hani, nay? Hinso na lang din ka. Hinso na na. Di amang sumanda. Nay, taklab, nay. Oo, naisa. Naka na. Lagay, sabaw namin na, nay. Suman ito kay, gahigan ko na. Kasi kami naglamaw rin eh. Hato sa ganan, day. Naisa dudu bapon. Ah, Nay, sige, masilpin na okay, dako. dapat ni. Baka na rin. Ato sa mi. Na, ito sa mi, tay. Ay nagdungag classmate kay makuyawan ta na. Oh, kadihara taman. Bye, day. Yan na. Oh, bye-bye. Oh, dihara. Oh. Isa na. Okay, pinsa si Aloy hindi na sa kaloy. Oh. Ha, sige, hiwasa, hawat sa mi. Wa na. Wa na lagi. Ha. Tuwas ka mo guys. Ha. Nabitar basa. Kuha na hala. Hello. Oo, nabitan kita ko, jara. Crispy na kadyo. Wa na day, hilaw na day. Idaghan.
na di ko gikas ang biyahe. Na ako pag atubang nito. Na ako pag baba na. Hi guys, kanja. Natagtag din ko sa biyahe nga wa magdagsakinan kay ang driver. Ja. Nagsakit agahon, guys. Kinuo ko. Ja. Ara nang lipaza guys kay sinanay na lipay pod. Kay kanang na ay dagana katong cellphone ito nga daan. Ja kanang na ay. Okay pa man si Ja katong kanang na ay ang cellphone nga Vivo. So di na ko ogdugay guys kay magsakit agahang gams. Kaya siya rin udog to niya. Yun na. Mara to guys. Bye.